Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. Nini nga yugto tuguti ako nga akong i-share kaninyo ang bahin sa tinnitus, kanang ear infection, mga fungal infection, no? Pero akong igama kini nga disclaimer, dili ko sa kadoktor, apan doon ako experience may tungod niini, no? So akong i-share ninyo kon ngano nga nagka-tinnitus ako, unsay hinungdan, no? Although lain ang hinungdan sa tinnitus. Adunay bahin sa medisina nga atong gipang tumar muna nga makaapekto usab sa atong dalunggan o mahimo nga makabaton kita niya ng tinnitus. Apan sa ako ang bahin, ang akong tinnitus nagsugod sa dihang akong na prick ang akong eardrum, no? So, bata-bata pa ako niadto, mga 35 years old. Naka-experience ako ni anang katul yun kaayo sa akong dalunggan. Kana bitong murag imong tanawon murag kaspa nga gaputi nga perting katula. So, wala man ko'y laing nakit-an nga kuhit sa akong dalunggan aron ma-relieve ako sa kakatol. Gamit ako og taklob sa ballpen. So, mo'y akong kulkog ug maayo hangtod nga unknowingly miabot sa akong eardrum. As a result, nabuslot gyud ang akong eardrum. So the rest is history. Experience pud ako ni anang gitawag og otitis, and so mingon ang doktor nga kinahanglan nga i-treat kay baka magka-meningitis kadili din na siya maayo, no, kung maapektuhan na ang brain. And so, naulian ako ni Abdo, kauban sa fungal infection nako. 2013, diha ko experience of first tinnitus nako, no? So, nalibog ko gano, pertigyod ka, banha kayo sa akong dalunggan, wala ko kahibalo og unsay hinungdan og miingon ang doktor nga naa na ko'y tinnitus. Since then, 2013, so pila na nakatuig, ako nagyong naanagyod nako kanang tinnitus. So maingon tingali kamo, giunsa nako pag-cope up, giunsa nako pag-deal ang maong disorder, no, kanang tinnitus. So daghan kay ko gihimo aron lang mawala jud na siya nga tinnitus, no, kay dismayado nako, mura nako distress dayon, kuana kanang depressed ko agi ni ana kay dili man ko katulog tungod ni anang tinnitus. But then sa pagpanglabay na sa panahon, ura pa may treatment gid ani niya, although miingon ang mga doktor nga maminaw ko og music, pero murag di man sad ko ganahan pud anang music god, labi na lang mga binag-uron nga banhaan kay ko. So musamot ang akong tinnitus. So as a result, ako na lang gi-accept ang tinnitus, living with it. So mo inaana na lang 2013, so pila naman na ka years hangtod nga I accepted it. Ako na lang gihimo siya nga parte sa akong kinabuhi. Karon adunay mga panahon nga kun mo menos gani ang ang kabanha sa akong dalunggan tinnitus, mamiss na nako og asa ako ang tinnitus, no. Oy, no, wala akong tinnitus, pero naara di ay na mura lang og naanad lang ko niya nga murag usahay mo minor, pero kalagmitan yun kusog yun kayo siya, labi nagmo andar ang akong acid reflux kay mo maka apekto usab siya. Acid reflux ang akong tinnitus, mutaas pud kaayo, mo kusog kaayo hantod na ang kaning mag-upload ang akong mata, no. So kaninyo diha nga adunay tinnitus, ayaw lang mo kaguol ana, ayaw lang na ninyo pagdibdiba. Just live with it. Acceptability is the key word, no, aron dili ta mukmok maguol niya ng tinnitus. So ingon ana na lang acceptance sa unsay moabot kanato, no. So ang fungal infection, careful kaayo ta ni ana, dili nato pagkuhiton sa any pointed object
aron dili maapektahan ang atong eardrum. So karon impaired ng akong hearing, impaired pa ang akong mata. But I have thank God for everything. So ingon ana na lang gyud, no? Wala man gyud perfect nga lawas sa tawo na amang gyud mga depekto. So ingon ana na lang, if you have the tinnitus, accept it with all your heart and live with it. Kung maanad na taniana, if you are used to listening to the unusual sound nga atong ma-experience sa atong dalunggan, external, dili na siya external but internal. You can live with it, no? Maunay akong gihimo, gidawat nako everything with thanksgiving. So ana na lang, no? And then dili maligog dagat kay makasamot pud sa infection ang maligo og dagat. And so I hope do na tayo na learn ni adto live with tinnitus, no, mga ear infection. Patuloy lang na og apple cider vinegar baka ihid-hid or anything nga kanang mga suka, mga puti nga suka, munay ikuan diha aron ma-relieve ang kakatol sa ato ang dalunggan aron malikayan kanang further damage, no, labi na ng tinnitus. Kay at first dili gyud sayon ang tinnitus dawaton because makairita, di ka katulog, ma-depress yung ka dayon ana lain ang imong bation. But then learn to accept everything, anything nga mudangat nato. Tinnitus, I have learned to love him or him ba na to love it. And so ingon ana lang, just live with it. So be a friend to tinnitus aron mahimo pud siyang friendly nato, no? So until here maulan to ang akong share experience nako usab sa tinnitus ear infection. So take care of your ear always aron malikayan ang mga damage nga ingon ana. Dayon, have a good and godly day everyone, and I hope everybody is happy and healthy until the next vlog. Kung ganahan mo sa content sa atong channel, please feel free to subscribe and click the bell button. And so again, have a good and godly day everyone, and please remember, Jesus loves you and me. No? So maulang ka na. I hope to see you next time around. So my doggy is very behave and buutan kay siya karon, no? This is Jill. Bye bye everyone, and until next time around.